Aminado ang konseho nga dili kapugngan ang padayon nga pagdaghan sa mga internet cafe sa Dakbayan sa Davao. Busa, hugtanon nila nga or hugtanon nila kini nga ipa-regulate. Himuon kini pinaagi sa pag-amyenda sa Internet and Gaming Ordinance sa Dakbayana. Lakip sa gituki sa sesyon sa konseho nitong Martes ang oras nga tugutan ang mga estudyante sa pagsulod sa mga internet cafe. Gisugyot ni Konsehal Richlyn Hustol Bagilod nga tugutan ng mga estudyante sa mga internet cafe gikan alas 5 sa hapon hangtod alas 10 sa gabi. Apan gisugyot ni Councilor Diosdado Mahipos Jr. nga tugutan ng mga estudyante sa mga internet cafe bisan unsang adlaw oras sa basta lang sa research ug educational purposes tungod sa dugang nga amendments nga pagahimuon hanayon pauna ang tanan aron nga mahimong epektibo ang mga regulasyon nga ipatuman sa mga internet cafe dinhi sa Dakbayan sa Davao. By minors, why don't we just allow the minors to use the internet cafes all of the time during school days solely for educational and research purposes?